Straight to the point. Now, kini man gud mga higalang impeachment case. Batok ni Vice President Sara Duterte. Mao man gini ilang gi-insist mga kaigalaan bisan pa man sa atong kahimtang ron sa panahon nga grabe ang krisis. Ang mga ordinaryong tao naka-feel na dili na maoy focus sa ordinaryong tao. Ang tiyan ron may naigo ron. Ang bayranan sa gasolina mahigala, ang domino effects ana, bayranan palitunon ang bugas mahal. Ang MCW di gani ni announce po mahigalang mumahal po sila. Unsa may mahitabo inis kurente. Magmahal ning tanan mga kaigalaan agungoy ang katawhan. Unya ang sweldo wa man mamahal. Diha nang problemang dako. So kini maoy angay tagag pagtagad o pangitaag pamaagi sa gobyerno nga dili taon mga higala palabian ang iyang katawhan nga lisod gyud kaayo mga sukid dig paminaw. Pero wa man di aman mahigala lang focus gyud sa pag-impeach si Sara. Na sige, ato mahigalang tagag pagtagad. Pero ang mga ordinaryong tao mo na nga kung magkabantay mo mga tao pag-agi mahigala sa mga OFW mismo wa gyud tagdas BBM. Ano man, kay ba mga tao nga di man man kadimaon ning imong pamaagi? Pagpanguli sa mga OFWs nga nisugat sa BBM dito. Wa lang gyud, wa gyud hangop mga higala, wa gyud kuan. Wala ngano man tungod kay kanang mga tao kamaon na dili nimo ma-underestimate ang ilang understanding oy. Bisag karon ang priority ron mga higala ang ordinaryo nga si Juan de la Cruz ron. Ang gutom ron mga panahona. Boy, grabe mga sugid ti paminaw. Pila ka mga kumpanya ang padong manirado, pila mahigala ka mga gas stations ng 400 kapin ang nanirado, pila ka mga companies anang retrench na indekin. Straight to the point. Kami diras DYHP kami mo na kung ingon. Managlahi ang atong experience. Managlahi ang atong kasinatian, mo nang managlahi ang atong opinion. Kami diras DYHP kami may frontliner god. Ang atong mga igsuon mga kabos nga muanhin nato. Kasabuta unsay ngo sa ato mga igsuon. Pila man ka mga kumpanya ron anang retrench na. Tungod mahigala sa nahitabo nga daan na to na problema kanito plus karon di ay problema sa Middle East. February 28 mga higala gisugdan ang gira unsa na mata karon March 26. Hapit na gyud usa ka buwan day ken. Kana nag-agungoy na ang mga kumpanya mga higala. Doon na mga nang retrench. Tinood lang. Doon ako mga istorya gani kagahapon lang daan. Labi na sa mga construction companies day. Kaya karong panahon na mo hunong ka nagtukod kag balay karon. Nagtukod kag building karon. Na kay project karon, muhunong sa kagkadali. Kay puting mahalas mga materials. Nganong mahal man ang paghakot landaan anak mga higala. Ni gasto man ka sa paghakot palandaan ang gas anak. Sumuna nga piltin dako ang problema. So mga construction companies doon na mga higalay ng retrench, why mga projects, kay siyempre mo man tay project ron sa unta man eh. Ha? Pitsa 28 sa Marso usa ka buwan na ang gira mahigala diha sa Middle East. Mo nang hinaot ta masulbad in taon. Hinaot unta nga magkasnabot unta. Og di magkasnabot mahigala porbida. Ma-extend pa ginang gira. Basig parehaon na lang sa Iraq mga kaigalaan nga wa man gyud mosurrender to Saddam ibombardiyo na lang gyud taman sa ginhawahan tod nalinaw pagkahuman. Pero mo take time man gud na. Mo take time. Unya panalitan og ibutan tag unsay mahitabuan kay to na mga higalang mga sakop sa Marines to na karon gipun-an pa mahigalag deployment dito sa Middle East. Ang 82nd Airborne Division to ana. Pero mo lagi na malangan kita. O malangan ta karon dugang pa mga higalang kagutom ang mga tao gyud problema dako wala ganita ha kining atong problema diri mga kaigalaan igor tas bagulbol sa presyo ang ilang problema to sa mga silingang mga countries ang mga missiles ko mga lupad mao nay dakong problema mga sukit tig paminaw pero ang ila mahigalang gi atubang ron impeachment ni Sara na mga tao kasabot ana usa man sa di man mao priority ron mismo si Bam Aquino ha nakasabot, pagdayon niyan dagan, sa dili priority, ang impeachment. Pagkadaog na, lahi na po iyang baruganan. Samot karon nga ni ay gubat mahigala sa Middle East.
Wa man gyud patulatoy mi sa mga higala kagahapon atong tik-apon mga kaigsunan kining maong insidente kagahapon. Si Congresswoman Luistro mga higala mihimo sa opening statement atol sa hearing didto sa House of Representatives. Kay doon naman goy mga steps ani. Number 1, tan-awon og kanang impeachment complaint sufficient in form, sufficient in substance. Ikaduha, ikatulo sufficient on grounds. Ikaapat, dunay hearing nga paghimuon aron pag-determine may gala kung doon na ba'y probable cause. Ikalima, pag-check og naay probable cause para nga ilan ang iadto sa plenary kanang maong impeachment complaint. So ang karon, ang stage karon ang hearing. Now, unsa may mahitabo day aning maong hearing? Wa mo tunga si Sara Duterte nimong hearing. Unsa man na? Unsa may mga implications? Straight to the point. Now, atong balikan mahigala gahapon si Congressman Luistro ni ining iyang pamahayag mahigala. Okay? Okay dong. Sige, atong paminawon dong. Kini. Participation of the Vice President, and even in her absence, this committee will proceed. Lahat ho ng kawani ng gobyerno. Okay, pause adong. Pause adong. Names, okay. Tarawa ha. Mo attend sa gilim attend. This committee will proceed. So kining maong committee mo padayon. Okay. Ipadayon. Kay naaman mga higala sa rules na. Nga naa naman na ron. Naa naman sa House Committee on Justice. Inyong buhaton ang mandate ninyo. Now, kanang dili mo appear ang Vice President or mo appear or dili, iya na mga higalang option. Option na inapart mahigala ni Vice President Sara Duterte. Kaysa man maoy respondent ani. At kung explain niya itong dugang, no? Ngano nga iya ni mahigalang option. Pero kining hitabo aday kin murag gibu murag gyud mga higala og kuan ay. Murag gibulin la mahigala ang Vice President ani. Kanang ila mga mandar mahigala. Pero sige lang, ato paminawon mga sugid tig paminaw. Mo ni ang opening statement. Okay, proceed kasamang names. Pamahalaan, iisa ang panunumpa, iisa ang pamantayan, iisa ang pananagutan. Ang panunumpang ito ay hindi lamang pangako ng panunungkulan. Ito ay panata ng pagharap sa pananagutan at paggalang sa saligang batas. Dito sa komite, susundan natin ang saligang batas. Hindi natin tatalikuran ang ating tungkulin. Iyan ang inaasahan ng taong bayan. Hindi pag-iwas, kundi pagharap. Hindi katahimikan, kundi pananagutan. Sapagkat ang panunumpa ay hindi lamang binibigkas sa simula. Ito ay pinatutunayan sa bawat pagkakataon na tayo ay sinusubok. So regardless of the participation of the Vice President, and even in her absence, this committee will proceed. We will do our duty with resolve, without hesitation, and without delay. The Constitution entrusts the House with the exclusive power to initiate impeachment cases. And this committee stands at the forefront of that responsibility. Tayo lamang, ang Committee on Justice lamang, ang tahasang binigyan ng ganitong tungkulin sa saligang batas. In the end, this is not merely a procedural exercise. This is a test of judgment, of conscience, and of courage. Let us proceed with diligence, with fairness, with honesty, knowing that our actions today will echo far beyond this chamber. And so we return to where we began. Sa huli, babalik tayo sa ating panunumpa. I do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties, preserve and defend the Constitution, execute its laws, do justice to every man, and consecrate myself to the service of the nation.
Madaling bigkasin, pero mahirap panindigan. Ang tanong, para sa lahat ng kawani ng gobyerno, para sa lahat ng opisyal ng pamahalaan, para sa vice-presidente, tinutupad ba natin ito? Pinaninindigan ba natin ito? Iyan ang tanong na sisimulan nating sagutin dito sa impeachment na ito. So regardless of the participation of the Vice President, and even in her absence, this committee will proceed. Lahat ho ng kawani ng gobyerno, lahat ng opisyal ng pamahalaan, iisa ang panunumpa. Iisa. Okay, so mo ni may gala ang iyang opening statement kagahapon. House Committee on Justice Chairperson Jerby Loistro mga sukintig paminaw. Nga ang iya mga higala nga kinahanglan bahala og wala si VP Sara ipadayon gyud. Bilib sa ko ni mga tawhana kini mga congressman no, bilib sa ko ini mga higala nga kuan. Kanang mo sulti day bahala na sila mismo way pagsalig ang mga tao kay mga buaya mahigala ni mga congressmen matod pas pagdudas katawhan gumikan sa kadaghang mga malita. Pero sila na may pasultion mo na sa malimot sa sila mahigala nga Hesus. Si Romaldes mga kay wa gyud hantod ron si Romaldes. Og tinuod gyud ka mahigala nga crusader gyud ka ba di ka gusto corruption. Wa man gyud mapis Romaldes day. Grabe ha mga higala. Nya kini sa kibaw na sila nga ang power of the purse naa mahigala sa lower house of Congress. Dili na mo galaw na dihagway wa mahigalay mando sa speaker oy. So pagpanggawas ana mga insertions, pagpanggawas ang mga kwarta, di mahimong inosentes Romaldes ang kalakiha oy. Pero kini sa pasultion mahigalap, maayo kay mo dag istorya. Diri asa kini ni ang House Committee on Justice maayo mo dag istorya. Sa gawas pod maayo po dag istorya. Mao man ni siyang kini ni ang maayo kay mahigalang mo istorya about ni Romaldes sa Samanto Bay. Atong kuan sa to kada names, sa Samanto names. Katong rally nila names. Katong nagpasidunggan sa Romaldes, beha man to. Sige ko no. Naa na ba na? Kuan na ba to? Sige, balik na sa nigamay be. Balik sa nigamay ni paminaw samtang ready pa na to tong usa. Kana, sige. Di mabating ang Dahil of the Vice President. Kana sa be. Kana sa atonahon. Sige kana. Ipabati ta sa The kuno. participation kana. of the Vice President, and even in her absence, this committee will proceed. Lahat ho ng kawani ng gobyerno, lahat ng opisyal ng pamahalaan, iisa ang panunumpa, iisa ang pamantayan, iisa ang pananagutan. Ang panunumpang ito ay hindi lamang pangako ng panunungkulan. Ito ay panata ng pagharap sa pananagutan at paggalang sa saligang batas. Okay. Dito sa komite, Please. susundan natin. Okay. So, may kay mo dag istorya no? Di kin ba imbestigaran si Romaldes kay siya man po may mo dag istorya nga tong Romaldes sa Samanto dong. Be atoy pabati dong. Kani mo ni siya Jerby Loistro, bebe. Of the people, the best speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas sa palakpakan sigawan, Speaker Martin Romualdez! Sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo ng biyaya dito sa ikalawang distrito ng ating lalawigan. Kaya may AX dahil ni Speaker. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. Mao ni may gala Jerby Loistro. Ang ato ba og fair lang mga higala nga kini ni ang pag tan-aw sa investigasyon ba. Wa man gyud hantod ron, wa gyud in taon si speaker.
Ato lang lagi kato katawa mga sukit tig paminaw. Si Sara gigidutan og maayo mga higala. Ha? Okay. Unya, kining wa pag-attend ni Sara nasa mga pamahayag sa bani atong basahon kuno names. Wa pag-attend niya dito sa kinini ang House Committee on Justice. Atong ipakita ning statement ni Vice President Sara Duterte kanis atong basahon. Mga kababayan, matud pang Sara, ang suliranin ng bayan ngayon ay ang nanganganib na pagsasara ng mga negosyo, ang pagkawala ng trabaho at ang hirap ng bawat pamilyang Pilipino dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produkto. Straight to the point. Tagaog man ni mga higala, pasinsala mo ni akong tagaog nga medyo gahi ning atong tinagaog gid kay. Pero importante masabot sa nato mga kaigalaan nga ingon siya nga ang problema sa atong nasod karon mao kining mga kakuyaw sa pagpanirana nining mga negosyo, ang pagkaway trabaho kasi ako nang ingon dunay mga retrenchments karon, bisag ang MIPS ganiday dunay mga retrenchment, Ginoo ko. Mao nay problema og ang hirap ng bawat pamilyang Pilipino, ang kalisod sa matag pamilyang Pilipino gumikan sa padayon nga pagtaas sa presyo sa mga produkto. Mao ni ang problema. Ang imbitasyon na dumalo sa pagdinig ng Committee on Justice ay tila ginagamit upang makabuo ng isang media narrative na magkaroon ng mini-trial batay sa umano'y hindi ko pagsagot at hindi pagdalo. Straight to the So, point. kini mahigala, padako naman sa nila. Tanawa, wa mo tungas VP Sara na. Dako sa na, siya may wa mo tunga na. Okay. Muna yung sa maghimo nig media narrative. Sa ganitong paraan, ginagamit ang mga pagdinig upang makapagsagawa na naman ng ang House of Representatives ng ikatlong fishing expedition laban sa akin. So kini mahigalang mao nga hearing, gihimo na sad mahigala aron nga makahimo ang House of Representatives og fishing expedition. So wa gi ebidensya ni nanagat pa ni mga kagala ebidensya. Nanagat pa. Muli, inuna ang politika kaysa kapakanan ng milyon-milyong Pilipino na hirap dahil sa mahal na mga bilihin. Straight to the point. Ang mga ordinaryong tao ani kasabot sila. Muna nga kabantay mo mahigala. Kahibaw sila. Sa Bisaya pa mga kagalaan nga tinaw nga giuna mahigala sa baliko na to ang giuna ang politika kontra sa kaayuhan sa milyon-milyon mga Pilipino nga nagkalisod gumikan sa mahal nga mga palaliton. Malinaw na walang patakaran na magsasabing kailangang personal nang dumalo ang respondent sa impeachment complaint sa mga pagdinig ng Committee on Justice. Tinaw mahigala nga way mga balaod nga nag-ingon nga kinahanglan gayod nga personal nga mutunga mahigala ang respondent ang sinumbong sa impeachment complaint sa mga hearing diha sa Department of Justice, diha sa House Committee on Justice. Naisumiti ko na ang aking answer ad cautelam. Sa ngayon, wala nang dapat pang gawin ang committee kundi ibasura ang mga reklamo dahil sa malinaw na kakulangan ng ebidensya. Samantala, mas pipiliin kong ilaan ang aking oras sa pagtulong sa mga Pilipino, lalo na sa pagbibigay ng paalaala, diretso sa mga komunidad upang maibsan ang hirap sa gastusin ng mga pamilyang higit na nangangailangan. Straight to the point. Noon may galang giingon ni VP Sara nga kini fishing expedition laing panagat mga sukitig paminaw wa sila ebidensya og unya kini ni ang gigamit sa pamulitika kining mao mga higalang hearing diha sa House Committee on Justice. So muna nga para niya samtang naamo diha lahi ang inyong prioridad para ni Sara pipilion kong ilaan ang aking oras sa pagtulong sa mga Pilipino. So samtang sige mo din naamo diha sa hearing. Si Sara mahigala gusto niya nga iya mga kagalaang igahin ang iyang oras aron sa pagtabang ngadto sa mga Pilipino. Straight to the point. Although mahimong limited ra iyang tabang gumikan kay Vice President raman siya, giibanan pa gyud sa budget, mahimong malimited ang iyang tabang pero
naningkamot si Sara Duterte mahigala pag-adto sa mga kabus. Pagpakita dito mahigala aron nga ilang ma-feel nga bisan sa kalisod ni ang inyong leader, nakig-uban ninyo. Straight to the Doon point. naman ko na impact sad mga sukit tigpaminaw. So mo ni ang gibuhat ni Sara. So sakto mga kaigsunan kining gisulti ni Vice President Sara Duterte nga way patakaran. Nga nag-ingon nga kinahanglan personal gyud nga mutunga ang Vice Presidente kay mo man ilang gipadako ron wa mamutunga Sara. Kini nga level mahigala sa House Committee on Justice. Kana nga level. Dili kinahanglan nga mutunga ang respondent. Under sa rules sa impeachment mga sukitig paminaw, even if the impeachment complaint will be transmitted to the Senate, even if the case will begin sa iya mga higalang pagdunog, doon na full-blown trial in the Senate, the respondent is still not compelled to attend mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Bisa pag na nasa Senate, dili man compelled ang respondent sa pag-attend. O ang pag-presenta ng respondent ay dili mo i-present na o dili, nana sa option sa dipinsa kung ila mahigalang i-presentar si Sara atol mga higala sa impeachment or dili ba. Straight to the point. At di option na mga kagilaan sa defense lawyers kung ila mahigalang isalang si Sara dito or dili. Especially karon kung ang ebidensya kuwang o sa korte pa na mahigala mahimo mga file nimo nag demurrer to evidence kung kuwang gyud ang ebidensya kay ang burden of proof pagprobar mahigala naaman sa prosecution. So kini mga kaigalaan gipadako ng istorya nga wa mga kaigalaan magatunga Sara kanang wa pagtunga ni Sara violation man na under sa rules adto magdili dili violation. Option ka na sa respondent umutunga ba siya o dili. Now, ug nakita ni Sara karon nganong mo participate pa man ko sa hearing sa House Committee on Justice nga wa mo ko hustisya makuha diha. Mabasa nimo, tanaw nimo, sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in grounds, ang kang BBM, dugay rang gibasura, ang iya. Nakita ka sa voting mga kagilaan. Kita ka sa numbers game man ko ni. Inig-voting pa mahigala, may lagnay usang mabutan sa kang Sara. So muna, tanaw niya, kung ikaw mo i-lawyer ni Sara, tanaw ni mo, watay paglaom diya sa House Committee on Justice at our option na o mo partisipita dito dili. Dili kinahanglan ang Vice President nga sinumbong mo adto gyud. Dili kinahanglan. Kinumdaw mo mahigala sa kaso ni President Joseph Estrada kaniadto. Even kadtong maong kaso dito na sa Senate Impeachment Court. Ito nga bagod sa irap day. Wala because not necessarily. It is not required under the rules. Ngay mong patungahon kanang respondent. Magpadayon na ng hearing niya because ang burden of proof naman sa prosecution, i-present niya ebidensya. Naadiha ang mga abogado karon sa depensa. No need nga ang respondent mo to nga diha. Wala akong example kaninyo. During the impeachment case against Irap Estrada, even during the impeachment case of former Chief Justice Renato Corona, wa man mutungas Corona. Pagkatapusan na nitungas siya because it was the option of the defense to present Corona. Ilan man gi-present Corona day? Option na. Kadto sa si Justice Secretary Serafin Cuevas, mao lead counsel ato, iyang gi desisyonan nga i-present Corona. Ilan ang option? Makaproceed sila based on evidence. O dili mo to nga di, consider it as a waiver in his side. So kung ikaw may Sara God, ikaw may abogadong Sara Duterte, pagtan-aw nimo ining klasiha may gala ni Ara, House Committee on Justice, kinsa man ni mga naw nga, wa magi mo butar nimo ana day, wa na magi ka paglaom ana diha. Bisa pag usaon nimo dispute ang mga quote-unquote evidence nga ilang i-present. No amount of reasons to controvert ni anang maong mga ebidensya nga ilang i-present. Nga magkapausap pa sa hunahuna ini mga tawhana. Tanaw ni mga congressman, bisa pag-usapan ni mag-appeal, wa na magkipaglaom. Dili na lang ka diha. So no need niya mo yung atinon si Sara diha. Even if
the case will be filed already in the Senate, even if there is a full-blown trial in the Senate impeachment court, still the Vice President is not required and not compelled to be present during the trial, mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Proceed lang mo. Kaya ka nang iyaman ang opsyon, may ngusara din lang ko, adto lang ko sinit mo tubag, mo kay paglaom diha. Kung sa may paglaom ni mo na mga congressman, nga predictable man ang ilang stand. Predictable man ang congressman nga watay kuan diha. Watay mahim sa dapita. Lahi man sa Senate, mahigala doon na kay chance sa Senate, kay ang mga senador, manimbang man ang mga senador. Kaya mga congressmen, mahigala, wa mo gudi mag-agad sa mga issues nga nasyonal. Ang ilang giagad o kung sa ilang madawat gikan sa Malacanang, kaya kung dili gud ka mo pasipsip sa Malacanang, wa sa kay project nga ihatag. Ano reality diha mga sukid tigpabinaot? Straight to the Now, point. atong balik-balikan, mahigala. Now, with all due respect, kini mahigala under sa rules, ang respondent, di gina mo pugos ni mo nga mo attend personally. Ha? So, kana, dili na minister nga dakuon pa na, proceed na lang mo. Ha? Kana na ang House Committee on Justice. Pero imo nang i-provide because that is part of due process. Ha? Naman sa rules, ang buhaton magod mahigala sa House Committee on Justice. Once ang impeachment case i-file, diha mahigala sa Secretary General. Once maabot na kana sa House Committee on Justice, ang ilang responsibilities, mao pag-determine if the complaint is sufficient in form. Second, pag-determine if there is sufficiency in substance. Nya third, mahigala sufficiency in grounds. So, og makuha na ang sufficiency on grounds, mag-hearing na. Mao kanang ikaapat mahigala nga proseso. So, hearing. But it does not mean nga kanang hearing kinahanglan nimo i-compel ang respondent to attend. Dili kinahanglan wa sa rules. Manang sakto nang ingon ni VP Sara, wala man sa kwan sa ingon no. Malinaw na walang patakaran na nagsasabing kailangang personal na dumalo ang respondent sa impeachment complaint sa mga pagdinig ng Committee on Justice. Kana Committee on Justice pala na. But even if the impeachment case will reach to the Senate, even if the case will have a full-blown trial in the Senate impeachment court, dili gyapon nimo makumpel ang respondent to attend. Na kung i-present na may kalang respondent or dili, nana sa option sa defense. Kung ilang i-present or dili ba ang respondent. Straight to the point. Muna ako example kaninyo, panahon may galang Irap, Estrada, dili minister mo ato sa Irap, basic as Irap, presidente ka good. Nakadaghang yatiman pag impeachment na mo diha. Yung siya mahukom ninyo, di okay. Not necessarily nga imong patungahon dito. Lahi ka na. Samot na at the level of the House Committee on Justice. Okay, nagkasnabutan ni Napita. Mo man ay kamatuoran, no? Dili paingon nga unsa ba? Mo gini kamatuoran under sa rules mahigala. Di padayon lang. Karon istro nga okay, padayon lang mo. Napay mga dugang mga punto nga atong tagag pagtagad mga kaigsunan ha. Pero ang atong oras magud na hagip-ot magud mahigala to sang tagag pagtagad ni itong dugang